Gireklamong wedding planner nga taga Look, Lapu-Lapu City, mitahan ug mipasalig nga hinay-hinayan niya pagbayad ang tanan niya mga kliyente ug mga suppliers nga iyang gidaganan. Ani ang detalye. Ako, ma'am, na ilaron mo, i-scam mo, duwaan inyong kasal, gupon ang inyong dream wedding. Sorry, ang ako lang is, nagsalig ko na, nagpa-as if jud ko sa kong kaugalingon na makaya na ko tanan. Emosyonal nga nakigatubang si Greg Usain, ang wedding planner sa Mugna Inato Weddings and Events Services sa 5 ka magtiayon nga iyang kliyente ug sa iyang mga suppliers nga wa niya mabayri. Matag magtiayon, mibayad kang Usain sa di mo menos 75,000 pesos alang sa all-in package. Apan sagad kanila, miingon nga mga invitation cards lang ang na-deliver ni Usain kanila sama sa magtiayong Jean Ketilibud-Libud ug JP Adamos nga nakasal niya atong Hunyo 19 human sila tabangi sa usa ka pastor ug kaubanan sa simbahan. Willing ko mo settle sa tanan, dili lang nako siya kanang on the spot na hatag. So, let me cut you there. Roughly, among giila lang din. Lima, way labot sa supplier, way labot sa pag-bride. Unsa man ang frequency sa imong pagbayad kinsa imong unahon. Sa interview sa RTV Balitang Bisdak kang Usain sa wala pa kini makigatubang sa iyang mga kliyente, iyang gitataw nga siya mismo ang mihimo sa group chat nga nagpahibaw sa iyang mga kliyente nga nakaschedule nga kaslo niadtong Hunyo 18 ug sa mosunod nga mga buwan nga di kini mahinayon. Sukwahi kini sa nahasuwat sa GC nga nagpahibaw nga ang igsuon ni Greg ang mihimo sa GC. Nadaog lay jud ko sa pag-mismanage sa kwarta. Wala na tarong jud pag-rolling. Makasabot jud tanan jud kuan planner ani na pag-rolling sa ako alang. Dawat lang ko kay dawat and then wala ko nagunahon sa unsay dangpan ini kahuman. Ang ako wala na ko di gamit as a personal use or sa kato kung na basahan na gisoyop na ko or something, wala ko ana. Or sa katong panglaki dili sa ko manglaki. Sa initial estimate uban sa mga abogado sa City Attorney's Office, moabot sa 270,000 pesos ang bayranan ni Greg Usain. Sa 5 pa lang ka mga magtiayon, wa pay labot ni ini ang mga suppliers. Sa sumbong nga nadawat sa buhatan sa mayor, moabot sa 16 ka mga couple ang gikatahong mireklamo. Instruction ni Mayor Ahong was to assist them, no, to come up with a compromise nilang duha if possible, no. So mo nang yet nang gipadadi ni together with our lawyers from our office to help settle, no. So mo to gitagana to sila option whether to file a case or they want to enter into a compromise agreement. Sa pagkakutlo ning balita, gitun-an pa sa mga reklamante ang planong pagsangat ug hiniusang reklamo batok sa wedding planner. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.